Oh, nakita ni na. So what's up guys? Adong we're heading to Busay. No, among explore ang Busay karon. Kay wa mi nakaadto. So kadtong pag bagyong Odette. Kauban ako ang wife. So among adto nang Busay kay mag-shoot pug video sa akong instrumental nga gihimo. So I decided na adto na mo i-shoot sa Busay. Then among tan-awon pud kay nagbalak pud akong kauban si Christian nga mag-camping mi ngadto. Camping ba? Mag-overnight. So among tan-awon nando So padong mi ngadto karon. So kung interested ka ani nga vlog, paki-subscribe and like. Uban ni kami sa mong paglakaw karon. So guys, medyo lisod ang agianan. Bunan man gud ang agianan guys. Ay sa diha sa kaha. Mo to. Ang ito ato Dara dire. Dali. Wala kong wipe guys. Buat ko oy. Dili lagi. Oh, bagi ko juga. Big, big. So medyo lisod na gyud ang agianan din Pero carry ra. Kauban. Namitsura sa guys. So wala pa tay 1/4 sa atong gilakaw no. Kung nakita ninyo ng area. Kung napansin ninyo wa na atong kauban na to nga si Dong Bodloy kay manggabasay naman siya. Siya atong kauban. Nagdawap tawag guitar. So Diba? So yun ang labangan to guys. Si Yoyo. Okay. Yan nata sa siguro mga 1/4 na ni sa mong gilakwan. Hindi kayo daghang bato guys. At ang tubig din
no, sa kaladyo-ladyo nga dapit nga imong giarian guys. So naagihapoy ng laba dinhi kay nindot man gud ang kuan dinhi, nindot man gud ang tubig, no, bugnaw kaadyo. So I hope nga masuportaan ninyo ning akong vlog, bisan Bisaya ni, and I hope na dili man quality ang mga video, pero I hope na suportaan pud ninyo ko. So I'm making so naghuna-huna ako mga nindot nga content, no, as a influencer. So as of now yumo kog music mulatas na pud dala. Una boss, picture na siya guys, kay hilig man na jag picture god, nature lover man daw na siya. Grabe ka tin-aw din guys. Palalong. Naay usa ka baha din nagtusad. Actually nindot kaayo din mao ang resulta sa paghuman sa bagyong Odette. Nag-udit manggod ni siya mo kusog kayo. So nanay mga dalan nga dili na pwedeng kaagian. Grabe. Sa una kanindo to din hiya. Pag bagyong Odette muna lang mo na. Diligid lalim mo vlogger, no? So as of now napatas tunga siguro sa atong ituan, pero worth it kaadyo ug makaadto mo guys. So nindot to sa una. Dari mi nagagi kay ang agianan dira dili na kayo maagian din ha. Nindot nga view nga to. Nindot nga view. Higa na na. So murag hapit nami. Pero muagi pa day may og kakawan.
So hapit na ni. Naana jud mi dire. So naana jud ta. Nabot na ta sa unang busay. Naana ta sa unang busay, guys. So oo ka na, may na. Latay-latay ta, guys. So diri sa busay na mainom diri tubig. Kana. Diwa, mga naligo na ito, no? Diri sa babaw. Sa babaw. Ano na sa babaw? Naman. Ha? Hindi ka maligo diri. So guys, nagkaabot na siya. Huwag karoon tataod, mag-shoot out video. Mara na yung busay na. Right. Nara ang busay. Actually, nindot siya kayo. Pag naabot rajud ka dire, last 12 na. Mag-prepare na may para i-short. I hope na magustuhan nyo yung video.